Ang tema tingali sa atong pamalandong karon kanibang pagpili sa Ginoo nato or plano sa Ginoo alang kanato sugod pagyud sa tiyan sa atong inahan. Matod pa sa unang pagbasa ingos propeta Isaías, sa diha pakustiyan sa akong inahan gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa tanang nawala nga mga katawhan sa Israel. Kinsa may gipasabot ana niya? Kay panagna man panagna. Kinsa may gipasabot ani nga sa diha pakustiyan sa kong inahan gipili na kong daan aron pagtigom sa tanang katawhan nga nagkatibulaag. Kinsa man? Si Jesus. Sumoto iyang gitigom ang tanang katawhan, nya tanan man katawhan di naapil niyag tigom ang mga buangon. Og didto naabot si Judas. Ana niya nahibaw ba si Jesus nga kawatan si Judas guat sinanggo bakakon? Nahibaw siya wa? Nganong iya man tong gihimong tigkupot sa ilang kwarta, nakawatan man tong dako. Ha? Kamo din naay mga negosyo, kinsay gihimuon ninyong cashier, kanang kawatan o kanang buotan? O, di mo liwat ni Kristo. So sa ato pa di ay, si Kristo aron matigom niya ang tanang katawhan nga nagkatibulaag, iyang gihigugma ang buutan o ang mga buangon. Ambot sa iyang 12 ka apostolis, doon na ba kay mapili ato nga buutan? Sa inyong paminaw na? Kinsa man? Si San Pedro? Nga miingon, andam man kong magpakamatay para ni mo, Lord. Naging na din Kristo. Ha? Andam gyud ka? Di pa gani mo tuktugaok ang manok ugmas kadlawon. Kay gabi nila istoryanes katapusang panihapon. Di pa mo tuktugaok ang manok karong kadlawon, ilimod na ko nimo sa katulo. Ug nahitabo gyud. Ana. Kani karong nanimba din na kay mapili ani. Nay mapili ani ka? Apil na ning nagwali sa inyong paminaw. Oh, why siguro Ambot ka nang naminaw na toros mga online na tong misa, naabasa kay mapili nila. Kisa may pinili, kana bang andam sad motigom sa nagkatibulaag nga katawhan? Kana bang musunod sa kinaiya ni Jesus nga iyang tigumon ang tanang katawhan, dili patibulaagon. Nya kanus-aban magkatibulaag, kundi nata mahigugma sa matag tao. Ato nang butangan og mga titulo, kawatan ni way labot, bakako ni way labot, hingabitay ni buwagana, ananaa kaning ni sugarol ayaw na, kani palahubog ayaw na, siya kani sige manig misa okay na, siya gipamabdusan man imong pag-umangkon siya animal na. Oh, ana ba kani minister ni okay ni, kusog man mo taya sa swerte siya awa na taktaka na ana. Kani lektor ni, kani buutan ni, sa kusog man libak, sa kuha na. Amot, kasi mapili ka nato ron. Unsa may gusto ni Kristo nga ang mga buangon, generally speaking, the entire humanity, mga buangon, mga makasasala, mga bakakon, mga hadlukan, mga ambisyoso nga unta makonverter, makonvert ba ug tuod gyud kadtong 12 niya ka apostoles, si Judas ra gyud ang nawala. Mo nang gihimo sa nanyang example tingali, kung do na kay usa ka karnero, ang sa to usa ka gatos ka karnero, mawala ang usa, pagitaa gyud. Mo na iya gitong gipangita si Judas. Giunsa man niya pagpakita nga iya yung gipangita si Judas aron mabalik gyud sa panon. Siya gyud mismo mo'y mituslob sa pan nga iyang gihatag ni Judas.
Unsa man nga action kana bang ang pagkaon sa usa ka tawo ikaw mo'y mutunol niya. Unsa man nga nga action? Mao nay gitawag gyud og grabe nga paghigugma. Kana bitang inyo mga anak, hungitan mo na ninyo no. O hungitan ay basta gihigugma, pero wa gani i-abort. I-abort pat yun. Pero og higugma na nimo, hungitan gid na nimo. Kana ding mga manag-uyab, magkuyog. O di ba? Palit sila french fries, ang motoslob sa french fries dito nya ihungit niya. Eat na. Nya pahid-pahiran pag tissue dire. Istoryahe. Pero mao gini ekspresyon sa gugma. Kana bang pagkaon ba? Imo ihatag. Pero si Judas kay Judas man kaayo, gisudlan siya wa kay dispose naman siya. Dugay naman siyang gaplano nga ako ning ibaligya si Hesus, wan agyud siya matandog sa gugma ni Hesus. Di ba? Usahay no? Diha bita ko'y gikaunsilan nga usa ka bana. Bana ba? Hilak in taon ang bana kay iyang nadiskubrihan ang iyang asawa nangabit. 17 years na sila sa ilang 17 or 20 years sa ilang kaminyoon nangabit. Niya ang bana purtigyong buotan na. Basta naalagi siya sa balay, di gud kuno hapit mabasa ang tudlo sa iyang asawa kay siya gi mo trabaho tanan. Ngana kay pinangga gi kanyang asawa. Sa dihang akong gipangutana ang asawa kay counseling man mi, ingon ko nga nganong gibuhat man nimo day nga purti man day ang buotana ni imong bana. Ingon na siya, ada pader, napulaan ako ng iyang kabuutan. Buangon sa kayong animala tong asawaha to. Naasa day uban no mapulas kabuutan. Mao sa tingin tos Judas, napulan sa kabuutan ni Hesus ngadto niya, nangita og yawa-yawa. Pero sa tinud-anay tungod gito iyang pagkaadik sa kwarta. Kini bang kwarta ba? Kung mao na gali ni ato ganing sentro sa atong gugma, wa gi lami ang Ginoo. Wa gi lami. Og sentro ba nato ang kwarta ba? Karon lang bitaw, ako lang ning isulti sa atong experience sa Western Union. Gi-block na gyud ko. Kay classified nako as one of the kanang gidudahan nila nga tao ba? Tingali scammer or unsa pa diha. Gitawagan jud ko sa ilang didto sa ilang usas ilang mga agents baka to didto gikan gyud sa US. Hapit may mo 20 minutes og istorya kay iya kong gi-investigate og maayo nganong gasigi kog dawat aning mga kwarta from all over the world. Akong gi-explain. Pahuwaton pa kog 5 minutes nga gasigi ra kog anas telepono. Sakit na kog akong dunggan, init na kaing cellphone. Nya after 5 minutes na sila ing pangutana. Can you please wait for 5 minutes? Huwatas ako. Pag end ra di ay giingnan ra ko, sorry, after evaluating all the data you provide to us, you are not qualified anymore to avail our services. Gibutangan pa jud kog message, you are not qualified. Sorry, you are not qualified to avail anymore our services. Kana bang mo claim kog kwarta? Cassius Western Union. Ana magin ang kalibutan, magduda magin na. Ato na lang sang dawaton. Ako ra man sa ginang, okay, I understand your system, I understand your standard operating procedure. So thank you very much. Ana lasan ko. Nakauna ana lay ko nako tan-aw tingali ani nila gyud kana ganing gigamit ra gyud anak kong kwartas bulsa. Usahay magamit sa ginagmay. Ginagmay ra masagod. Ani ama dinhi nakita man ninyo atong projects dinhi, di ba? Oy. Tapay atong opisina strikta kay nang atong treasurer, ako umdang igagaw. So
Pangitaan gyud ko, pader asa resibo ani. Nako nga naman isa, masuko ang atong kuan finance officer. Sa kisingan sa kana Brad Loloy ba suken suko nako ang sagod sa pangitaon ra ba gina pirmahi palihog pader pirmahi nako wara ba ko kapangayong resibo pirmahi lang ni pader og approve kay pangitaan jud ko ani Brad Loloy nako ano sa Brad Loloy magapil-apil sa na dinhi. Pero pasalamat kay taning atong finance kuan committee hasta sa atong auditor ilagi ng audito ng atong gipang transact dinhi paglaban nga kita mahimong mahigugmaon sa parokya dili sa kwarta. Og salamat sa ato mga benefactors, donors, sponsors o sa may title ninyo nga nanghatag dinhi all over the world. Nga magsigi pa ganig ingon, Father, ayaw gyud kog isulti ha, ayaw lang gyud isulti Father. Kay mauwaw ko. Nakasabot nga naat ta dinhi naghimo ani. Salamat. Mao na ni sila ang mga nakonverter. Kana bang kamao na kang musalig sa tao, dili na kang magsigig ihap sa kwarta, unya magsigi na kag tan-aw sa value sa kwarta, dili na sa value sa tao. Mao na man ay lisod kaayo. Ni-announce bitaw ko nga we value the prisoners sa atong gamay nga kapasidad dinhi sa atong municipal jails sa female o sa male. Ni-commit ko nga every month, third Tuesday, mumisa ko dito og maghatag og pagkaon. Mubudget tag 30,000. Ako nang gi-announce atong Domingo ba to? Karon na anatay kompleto nga sponsors hangtod sa December. Praise the Lord. Dili ni mga dato kayo, sibaw kong dili ni mga dato, pero mibati sa mga binilanggo. Kanindot, no? Kompleto na ang atong sponsors ko to December. Naapagan ini text nako, pwede January na sad Father. Kaya ako mang balibaran ako, nanarabay sponsor ang ko na isa. Pwede January nako ayaw sa kayo pa ko kasigurog buhi pa ba ko o kabuhi pa baka sila. Adto lang ta mag-istorya moabot sa mga November, December kay murag makaingon ta mag-solicita sa niya tag January ngadtong asa kotob. Grabiha no? Akan ko dagan mi ngadto ga recollection gahapon ngadto pa doong Snaga na may ni-request akong classmate si Father Sondo, Edgar Sondo sa iyang parokya. Gadagan mi sige kog tinubagay kanigong atong driver si Edgar. Magsigog ingon, hastan Pader no? Kay masahon man sa kuan inig istorya. Ako lay angkon ana Pader. Ana, sige, okay. Nisalig. Gihikap sa Ginoo. Dili biya ni sayon. Kay mao lagi na og mo value ta sa kwarta, magduda kita sa tao. Bisag kamo mga asawa, ni value mo sa inyong kwarta, di man nanyo ihatag sa inyong bana nga sugarol, labi nagnaibisyo, inyo nang kuptan oy, di ba? Nya sakto din na nga asawa magkupot siyang kwarta, di niya isulti siyang bana. Sakto na. Oy, tubag. Oh, mao na. Nya kana sa mga bana nga magdudas ilang asawa nga basig ipalit lang nig makeup, lipstick, sige lang nig pamalit anang iya dihang unsa iyang pamaliton, mga bag ana, mga terno-terno anang iyang mga isulob. Nya maglagot sang bana, adi sa na ihatag ang kwarta, ari ra sa na siyang bulsa kay magduda man siya. Nya sakto na. Mao na tipuna ginang inyong kwarta kamong banag asawa bahala naghutdo naggastos imong bana kay isugal sa manok unya mapildi pa gyud sagdi lang ingna lang gyud for better or for worse, for richer or for poorer, till death do us part. Mao na gibuhat ni Kristo, gihurot ni Judas og gasto ilang kwarta, kawat-kawaton pa niya, pasangi lang niya nga gihatag sa mga kabos kuno. Nya nahurot ilang kwarta, gibaligya na ginoon si Jesus. Si Jesus na iyang gibaligya, nahalin ra ba? Manindog na ta.